Uy migo, nakasuwen ba mo food trip nga sama niini? Aw kanibang buwad og pinaritong isda migo nya imong bitayon nga imong simot-simoton migo. Aw matik busog kayo na migo. Tulid na kayong tinai sulbad na ang panihapon. Aw tripping nako karon migo. Aw magbuhat kog teknik migo. Aw teknik ba kanang dili mahurot ang sudan? Kay kalas mo og sudan diri sa balay migo. Mao nang nagbuhat og teknik para dili mahurot ang sudan. Mao na siya migo, magkuha kag tanod niya imo na siyang huktan dayon imong ibitay, dayon imong simot-simoton migo. Di gyud mahurot ang sudan na migo, mga pila pa ka buwan di gyud na mahurot migo. Dili na ko modaghag istorya migo, tan-awa ra ning video hangtod sa katapusan migo. Ug unsay paagi og teknik para dugay mahurot ang sudan migo. Ano man ang kaon migo, aw matik imnan dayon ng tubig migo. Mao na siya teknik migo para dali ka mabusog ug dugay morot ang iyong sudan.
Buhatan amigo para makaingon jud kag ang ingani radya ini para makatipid og sudan. Dako kong pasalamat sa Ginoo amigo kay gitagaan ko niya dakong grasya og nabusog ko adlaw-adlaw.